Ate, anam yam ako mamabisita. Ha? Anta? Sumataga puro ah. Kasi pananan pumano nga mga tawan. Napataros na sira. Assalamualaikum. Aw. Nantaro tenisong yun saya. Ka sumata niya na uba kwarta, pera ka inisong yung saya na sumata niya na dahil man to pera kami. Dahil kapapantagan. Kasi kano Cebu. Eman to nada. Dagdag lapi ang mayada namin. Pakain mga bisita. Toto, untot ka na ro, ang ano makain sa iyo. Neno, kasi ka na Cebu. Kasi ka na Cebu. Ba na makwaris? Aduh, ano kaya pa maniyo? Ay na, namiyatita, ya datan mga pamagilaya. Untod ka nun pasi, no? Untod ka nun pasi. Sumanok tanon ni Tiba. Abiyan, so manukat ni Tib na sumbol yan ka. Kaaniran milin, nasiran ng makawid. Say kanon ni gaong ka. Basta di ka no sa imiga na nauratad na ginawa may basta di ka no sa imiga. Kapi-apian nyo na sa kanon ni gaong. Paano di mapa mag-istorya? Na miyo tayo data ng mga pamagilaya. Sa kanon ni ga kao to amin nagisumbali ako sa manok. Ang anoron makakan, ang anoron makaawid, ami kamaling kano. Na di yun problema susugay nyo ka sa kamin ni mataor. Sa kanon ni Ate, anam yam ako mamabisita. Ha? Anta? Sumataga puro ah. Kasi pananan pumano nga mga tawan. Napataros na sira. Assalamualaikum. Aw. Nantaro tenisong yun saya. Ka sumata niya na uba kwarta, pera ka inisong yung saya na sumata niya na dahil man to pera kami. Dahil kapapantagan. Kasi kano Cebu. Eman to nada. Dagdag lapi ang mayada namin. Pakain mga bisita. Toto, untot ka na ro, ang ano makain sa iyo. Neno, kasi ka na Cebu. Kasi ka na Cebu. Ba na makwaris? Aduh, ano kaya pa maniyo? Ay na, namiyatita, ya datan ng mga pamagilaya. Untod ka nun pasi, no? Untod ka nun pasi. Sumanok tanon ni Tiba. Abiyan, so manukat ni Tib na sumbol yan ka. Kaaniran milin, nasiran ng makawid. Say kanon ni gaong ka. Basta di ka no sa imiga na nauratad na ginawa may basta di ka no sa imiga. Kapi-apian nyo na sa kanon ni gaong. Paano di mapa mag-istorya? Na miyo tayo data ng mga pamagilaya. Kasi kanon ni ga kao to amin nagisumbali ako sa manok. Ang anoron makakan, ang anoron makaawid, ami kamaling kano. Na di yun problema susugay nyo ka sa kamin ni mataor. Sa kanon ni